Adunay igong supply sa karne alang sa nagsingabot nga Kapaskuhan. Kini ang pasalig sa National Meat Inspection Service. Samtang padayong awhag nila sa mga tao, ipatigbabaw gayud ang meat safety alang sa kaluwasan sa tanan. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Taliwa sa gipanglantawan nga pagsaka sa demand, abunda ang supply sa mga karne ug walay angayang kabalakan. Kini ang gipasabot sa National Meat Inspection Service nga mipasabot halos wala ra mo menos og padayon ra gihapon ang produksyon karon. Gikan Enero hangtod Setyembre, kapin sa 302,000 heads sa baboy ang naihaw sa tibuok rehiyon, halos mupareho sab sa gidaghanon sa miaging tuig. Sa manok, 56 million heads. Wala yung tangan napiktuhan ta na ubos ang atong ihaw. So muna siya ato ang, but of course we monitor those those things because it's very important for us to determine kung naabay yung effect o wala. Sa ilang buhatan sa Barangay Magikay, Mandaue City, gibuksan sa NMIS ang National Meat Safety Consciousness Week. Tinguhan niini, mapaambit ang advokasya alang sa luwas nga karne nga gipamaligya. Usa ka meat fair nga mulanat usa ka semana ang gihimo sa ilang compound kundiin makapalit sa discounted nga mga karne ug meat products. They are with us sa meat fair. They are producing apps, and I think they have lots of products to offer this coming Christmas. Matud ni Lial, sa pagpamalit sa mga karne, angayang magmaigmat ang mga tao. Kung mahimo, maningil gyud sa Meat Safety Inspection Certificate pamatuod nga naihaw sa slaughterhouse ug limpyo ang kalidad sa karne. If you have some complaints, feel free to call our office. You have to be very vigilant on observing unsa nila na paghandle ang ilang karne. Maayo ba, limpyo ba? Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.